nganong kitang mga Katoliko magtawag man yun kita og mama sa mahal nga Birhen Maria? Buot-buot lang ba nato kini? Or bunga lang ba kini sa atong hunahuna? Ang tubag dili. Magtawag kita og mama kang Santa Maria tungod kay mao kini kabubuton sa atong Ginoong Hesukristo. Asa man nato mabasa das Biblia. Ato mabasa dinha sa San Juan 19 bersikulo 26 ngadto sa 27, angat ang balang kasulatan nagingon nga human makita na Jesus ang iyang inahan ug ang iyang nalangga nga tinun-an. Si Jesus mingon ngadto siyang inahan, babae, ania ang imong anak. Og naingon usab si Jesus ngadto sa iyang tinun-an, ania ang imong inahan. Ug sukad niadto mga kaigsuonan, ang mahal nga Birhen Maria didto na puyo uban sa panimalay sa maong tinun-an. Nining puntuha mga kakaigsuonan diha sa balaang kasulatan. Gentrigo ni Jesus ang iyahang inahan ngadto sa iyang tinun-an, isip inahan sa maong tinun-an. O gentrigo usab ni Jesus ang iyang tinun-an ngadto sa iyang inahan, isip anak. So sa man di ay tawag sa anak ngadto sa iyang inahan, natural nga ang anak magmama gina ngadto sa iyang inahan. Lain pug kayog maglola, lain sa kayog mag-inse, lain sa kayog mag-ante. Natural mama gyud ay itawag sa anak ngadto sa iyang inahan. Kamo bitong mga dili Katoliko, magmama man mo niyan ang inyuhang ninang. Magpapa man gani mo anang inyuhang maninoy. Ang ban magdadi. Unsa lang ka niining mahal nga Birhen Maria nga giintrigo ni Kristo ngadto sa iyang tinun-an. Mo na nga isip tinun-an ni Kristo. Kung ikaw tinun-an ka ni Kristo, way rason nga dili ka magmama kang Santa Maria. Pero kung dili ka tinun-an ni Kristo, mo na din nga dili ka gyud makahimo paghigugma sa inahan ni Kristo. Dili ka gayod makahimo pagtawag og mama sa mahal nga Birhen Maria kay dili ka man tinun-an ni Kristo. Busa, kaming mga Katoliko kay tinun-an man mi ni Kristo, mao na nga magtawag mi og mama kang Santa Maria. Kay sumala pa ni Kristo nga siyang tinun-an, anak, ania ang imong inahan. So kung inahan na mo nga mga tinun-an ni Kristo si Santa Maria, so way rason nga dili mi magmama. Nya kamo mga sabadingding, mga bunagoy, o guban pang malalang mananap, kay di man mo tinun-an ni Kristo, mao na nga dili mo mutawag og mama kang Santa Maria. Kamang mga sabadingding, di mo mutawag og mama kang Santa Maria, dili mo tinun-an ni Kristo. Tinun-an mo ni Ellen G. White nga napas mo. Muna diha.